Mao na mga igsuon ang ginahimo sa sala kanato. Bisan gipakita na sa Ginoo nga siya ang magbuot tungod sa sala, atong gihapon ginapakita nga walay magbuot na ako kundi ako. Wala kita nagasubmit sa pagdumala sa Dios. Pag ato inuong giisa ang tao, instead nga iisa na to ang Dios. Mao na maisuon ang pagsimba sa Dios. Inanak yun ang pagsimba sa Dios. Dili lang na nga mosunod ka sa usa ka unsa na kana ay larawan, dili lang na mao ang pagsimba sa Dios. Tanan kabutan na imong gipuli sa Dios, mao na ang imong Dios. Imong Dios. Kung di ka mosimba sa Diyos, lain na Diyos ang imong ginasimba. Wala ka nag-ingon na wala ka nagsimba. Lain lang na Diyos ang imong isimba. Nay usa ka sugo sa Diyos na applicable gihapon bisan na sila sa sulod sa Babylonia. Bisan wala na sila sa ilang yutang nga gihatag sa Diyos ang laha. Unsa man na that there will be no other gods before me. Wala na laing Diyos gawas kanako. Applicable gihapon sa sunod sa Babylonia. Mauna ang nasabtan ni Shadrach, Meshach, and Abednego. Mga igsoon, Iglesia, ang pressure nato wala sinati. Karon na panahon, walay kalainan sa pressure na ilang na sinati sa una. Nag-set up gihapon ang atong kultura o bulawan nga imahe. Ang sugo, ang demand, ani, kanato, yukbo, sa Diyos na ginatawag na kaugalingon. Yukboa ang Diyos na ginatawag na kahayahay. Yukboa ang Diyos na ginatawag na kalampusan. Yukboa ang Diyos na ginatawag na acceptance. Yukboa ang tanan na ginaselebrar, ginasaulog sa kalibutan. Yukboa mausap man ang pangalan, pero maurag gihapon ang sugo. Yukbo, bow down, worship. Katong mga tao nga nag-claim sa ngalan ni Kristo Jesus, hinahinay nga nangayukbo na po ni ini nga kultura. Hinahinay o wala gayod ni nila nakita. Munang sakit mga igsoon. Wala nila sa likway si Kristo Jesus nga di ko kay Kristo Jesus, no. Jesus Christ gihapon, pero gibutang lang siya sa ikaduha lang siya, na apakoy mas importante. Dari lang mo sa si Jesus. Mga igsoon, na ako'y sulti sa inyo. Dili ihatag ni Kristo Jesus ang iyang trono ni bisan kinsa hunahunaan. Siya ang hari sa mga hari o Ginoo sa tanang Ginoo. Tanan nga mga pangulo, tanan nga gobyerno, tanan nga ideolohiya, tanan nga kultura, tanan nga idolo kinahanglan mo yukbo kaniya. So ang pangutana, dili nga nagasimba ka ba? Nasimba ka, di ba? Nanay mga pangutana, nagasimba ba ka? Sa'yo ka na pangutana, kay tanan nga tao gasimba. Ang pangutana mo na kinsa imong isimba o unsa ang imong ginasimba. Atong pala mo ng pangutana, kinsa ang imong simbahon? Kung ang pagsimba kay Kristo Jesus, grabe ang bayan. Basin kinabuhi pa nimo. Ibayan nimo imong kinabuhi para sa nahitabuan ning tulo ka mag-amigo. Nga naa sila sa tubangan sa kamatayon, dili ihapon sila muyukbuan ang gihimo nga Dios sa hari. Muna pangutana. Buhi na ang nawa ka nato tungod sa atong pagsimba kay Kristo, pagyukbo kaniya. Naagi na yung desisyon, muyukbo ka ba sa kalimutan o magpabiling ka magtindog? Mas okay lang karon. Baka desisyon, muyukbo kay Kristo. Wala pa man sa tubangan sa kalayo. Pero kung nana ka sa tubangan sa kalayo, muyukbo ka na ba o magpabiling ka magtindog?